Hello mga katutod. Good morning. So update lang ko mga katutod sa akong himuon nga para busaog sa kusina katong buslot bitaw nga usog na kay motulo ang ulan. So katong pirmiro nga video akong napalit ato mao ni siya ang scene. Ako nang napintalan scrap ra ni nga scene mga katutod. So ako nang napintalan para nga mudugay-dugay pod mulungtad og dugay. Bisan scrap siya, makalungtad siya og dugay. So karon ako lang i-update nga nakapalit na pud ay ko og kuan. Puthaw. Kaning kuan si 4 lanes mga katutod. Gikan Japon ni sa junk shop. O kung ako ipakita niyo mga katutod nga gikan yun ni sa junk shop nga ako na pong gipintalan sa ilalom nga para medyo molindot pud siya nya mulungtad siya og dugay nya mura na pud siya bag-o talawon mga katutod kay sa pintal ko daogon ani gyud ni mga kusog mo save nya kulang pud sa kwarta mga katutod. So mo ni siya ako ang kuan mo ni siya mga katutod oh maila siya nga daan siya kay naa siya mga buslot-buslot pero lig-on pa ni mga katutod lig-on pa kayo ni sa ilalo mo walang ipintalan daan gamay na lang kulang ani gamay na lang yung kulang ani mga katutod maka busaog na jud ko dito sa kusina. Kung kulang lang ani is plywood unya mga expansion gamay na lang yung kulang mga katutod mahimo lagi ni so kasunod base na mahuman lang gid ako ni mga katutod balik na punta sa atong dating gawi ang tabang na ta sa mga tao kay para nga malipay pud ang uban mga katutod wa ubang nanginahanglan gyud may gyud nga isip usa ka vlogger dapat mutabang gyud sa mga tao. So sa Team YouTube, hi Team YouTube. So salamat. Mahinaot lang ko nga inyo lang ikuan inyo kung taga-agi kayon nga inyong ma-promote ang akong video para nga continue po ko sa ako nga kuan ang akong sugdan sa akong buot na akong maabot sa kinabuhi pod nga pagtabang sa tao ako yung mabuhat. Salamat. Aday ko sa among balay mga katutod di kakabalo nga scrap ra din na mga katutod kay pintal naman ako nagidaog. So bye bye. See you. Thank you. God bless you. Team YouTube, more power. Thank you.